itas kalisod sa panahon nun di malikayan nga makapikita na estudyante unya na ako'y high school mao nga karon kinahanglan gyud nga mamaligya ko ani kong mga kanding kay sao man gyud alibe hangdan na juga akong gawa sa ako ang kuan ya tanaka problema ron ba kinsa kahay mamalit og kanding mo nga di ba rin mga hayop ba to sa merkado kay bawal tungod sa mga sakit-sakit kay kini napita sa mga paghaman mo suro mamalit Agnan ko, boss. uy So, asam ka Sa kanding. ako'y baligya boss unsa man wa kay kaila to nga mamalit og Kung kanding na ko kailangan itong mamlit eh. Ya, ato na ko. o sige sige o sige balik ka Okay. sige salamat salamat na ali Dimi. Sama na. Boss, kadang naman ingon ako nga, ibaligya ko nung na imong kanding. Oo, ibaligya ako ni boss kung mupalit ka ikay giingon na tong akong migong yelo sa nina nga dito. Oo. Nisulti siya na ko nga na dako ni kanding na ibaligya. O sige, mupalit ka ako ni baligyan mo. Nung ilong kwarta ay. Kaninong kanding nga bino? Ama. Ama ko ani, boss. Okay na, bayaran ko ni 2,500. Lat, bising ko nga. Baligya kita ko nag 5,000. Wasad, oy. Wasad. Oh, palit talag 3,000 oh. 3,000 lang. Awa, 2,500 rin, boss. Di gimada. Kanang-kanang akong presyo, ako gay kinatasan palit ang mga hayop diri. Kanding, mga basta mga hayop. O kinatas ang mukuan o presyo. Nya, palit ka hayop tanan yun eh. Amlaw na pa ilain nga. Hayop nga asawa, palit ka hayop nga ugangan. Ilan na asawa, ilan na. Kaya Aw lagi ba? Dili na ko baligya boss, sige lang. Salamat na kayo. Sige, salamat. Oh. Niga. Bayaran lang 2,500 kandi kamahal kandi. Dako sintang hiwas merkado ron ya. Bayaran lang 2,500. Sak. Sa itong tag-iha, itong doon akong kanding, grabe, mas ang mahal ang kanding nga, oy. Sususaw na ito pagpalit ang pitil. Oh. Mahal, si Kumil. Partner, Oh, so nagyaw-yaw mo kaniya. Sama nagkakontra ko nagyaw-yaw mo kaniya kasi kontra ni mo ron. wala ko kontrata kanding dito ba? Tag-iha, labihang pagkasikuha. Yamat ra ko. Baligya og 5,000, di akong gangyo og 2,500, dito di baligya. Ah, sayra ka na partner. Pinamayo nga pamagi. Imo gito, istorya og mayo. Kun mo yun ba sa imong presyo? Abe, ikaw, may man ka mo diskarte, la, sige, ikay hangyo dito, kay, padaan mo, hangyo ito 500, kay, og, makaya to nimo, tagatagos kalibo. Ah, sige sige, akong hangyon ha. Ako, hangyo. Basta makahangyo ko. Saman, mutugot ka nga. Mahangyo ako niya, mahatag ako sa kalibo. Oo. Ako nang dawato partner. Ako nga to ng tagiya kasi ko makakaya, di mo kaya na magpangyo. Ala ka. Ako mo ato. Ato, Karon dayon. Ato, Tay wa na gid may hangi ka ni. May pa kong baligya gani hada. Oh, bay. Bay. Nay akong amigo diri nga nagpaybaw na ko nagay kanding nga ibligya niya. Pitir sang mahala sa mong kanding. Pila ibligya sa mong kanding? Baligya uni si Kumil lagi. Sama palit ikaw mamalit magi ka. Ako, bay. Ano kanina ko? Ako bay matadol kay ko og kanding bay mga hayop bay baka kanding kabaw. Matadol kay ko bay kanang kanding ni bay di na mali. 5,000 bay. Ano man? Pilam Sa pagkakaroon bay musulti ko musul. Na ang mga sakit karon sa kanding. Kailong di ay, imong iraan kan din ako. Kita kan lagsik ka na, yung may sakit. Imong naong siguro, imong murag ka sakit. Ay bay karon. Sukok mo. Karon bay. Ikaw ka giron. Karon bay. Gatos merkado bay. Kana imong kanding bay na 5,000. Di na mali abi nimo sultad ra ka. Na mga sakit sa kanding. Wala mo ka og kanding ron kay ngano. Na ang sakit sa kanding bisig na agbaw ka. Nahadlok ang mga tao karon nga ang sakit sa kanding mutapos mga tao. Tinuod ba, bay? Muna bay nga. Karon bay. Baligya ko ni gani hadi da. Kato bay mahal kay tumo palit bay kay taga Manila imo to Ganyan palit. ni 2,500 gani ha? Mao gani nga imo to gitugot. Sabi mo kato mo mahal kay mo malitay bro. Watay mahimo kay karon ang kanding sa merkado pitan nagkada wa mahalin bro. Naamo koy kwarta diri nga 500 sabi mo itugot og 500. Larga ta. Ilam di ay, 500 minuto 2,500. Ayun, 500 hinoon. Ya, usaha ta man do. Lasbis na gaytoy ko ba na kung palito ulit 200 wag kay kamutugot ya. May balik patubuan ako 500. 2,500 ang hangyaw ganihan. O ya, usaha di mo na mahalin ya. Naka 500 oh. Kini 500 ako sinaguan ko gina ko ni pero og dini mo dawaton salamat ta lang ya. Hinahinan lang ko ha kay kana mamatay na kagikan karon mamatay ng kanding ni mugto ka daw. Di na mahalin. Imo tug baligya og 2,500. Dako kang bakwarta. Ya, usaha. Ya, ato na to. Ari lang na kinito sabi. Ay kinimoy. Ato na ya. Oh ya, okay ra nya. Sige, sige, salamat ya. Nyusa. Ako tayo ko ibayo. Oh, badbara na diha. Kasi asa ani. Huh.
Agkoy! Tumlig mainig! Paghigot ang pieces sa tagiya! Patay! Sao ko ni! Bajim! Ito ko tag 500 sa kanding! Tumagi ko diri gupat! Ito ko tag paghigot sa tagiya! Pati gihugot na ng maayo di ay. Sao ka balibot? Tumagi ko diri! Ha? Kamu din duha di ay nagsabot-sabot ta din mo di. Kini mo ni ninyo 2005 gani ha? Nya karon. Kamu din duha nagsabot-sabot ay. Ikaw 2005 pa ti mo nya karon kininto sa mong gibay nako. Ayaw ay pilitan niyo kong kaning. Ambin. Ambin niyo kong kaning. Ano mo?